papa nimo? Ha? Asa papa nimo? Patay. Patay ya? Ya. Ya, wala gimingaw. Ulo. Mingaw ka? So, kailan edad mo? Ha? To. To? To, taon. Mayong adlaw guys. Hugkas dere sa kong maguwang. Wala niya sukat sa iyang pagamatay. Og naa diri karon iyang mga anak o iyang asawa. Nagsaulog meron sa iyang hugkas. Naghikirag gamay kay way sapi. Mo niya kong mama guys. Nagawas. Pila na yung edad ba? Ba nakatagdin din ba? 77 na edad sa kong mama, asawa sa kong maguwang. Nasayo kayo ng nabiyuda. Nga karon kay nangita na sa ibang hunun nga butan ko no. Kana pares ka butas ko maguwang. O pareha pag kagwapo ha. Mari handa pansit o gay humba. Wow. Mari siya handa. Mao din yung kamagwangan sa akong maguwang. Anak niya nga kamagwangan. Si Michael. Pila na yung edad gil? 12. 12 na edad. Kani ang sunod. Si Princess. Princess! Pila na yung edad, Princess? 11 na edad. O ikatulo si Tal. Mano yung ikatulo sa maguwang. Si pila na yung edad, Tal? Ha? 4 na edad mo? Ay, kalo ay. Mano yung ikaapat sa akong maguwang. Si kaya yung nga ini? Si Mary Christ. Pila edad mo? Ha? To. Taon. Pagamatay siya ang papa, yung edad kay 1 year pa. Asa papa nimo? Ha? Asa mo papa? Ha? Papa nimo, asa man papa nimo? Ha? Diyan na ka papa nimo? Hello. Asa papa nimo? Asa papa nimo? Patay. Patay ya? Ya. Ya, wala gimingaw. Ulo. Ha? Ulo. Mingaw ka? So, muna yung mga anak ka kung magawang nga upat ka buhok nga sa'yo kinabiyaan. Okay. Namatay ako magawang sa sakit sa kidney failure. Maniod to! Ito tayo nyo. Para taon ni nabot sa ilang budget sa hugkas. Why bisita kay way hikay nga dako. Kaya nga pang pamilya ba? Pansit tatagumba. Alang may pahinungod sa hinumdum. Hinumdum sa pagkamatay. Kumama nga wala ng ipon eh. Nagkit-kit sa kol. Ano ka, man? Pangwartan mo ito iyo. Munggul na? Munggul pa? Munggul isda. Nagangkat lagi, kasaipan. Kinabuhin mo iba na. Kakayang taon. Para makabaon.